Oo, pit senior niya, gamugotin yung naong. Sige lamang, kay bugnaw ang panahon. Samtang nagtanaw ako sa Sinulog, nahinumdum ako sa usa ka hitabo dito sa Cebu. Medyo dugay-dugay na itong nahitabo. May magtiayon nga puro Romano Katoliko o relihiyoso. Ang bana, successful engineer. No? Ang iyang asawa, guwapa, buutan kayo, doktora. No? Kanya samtang tuwa sa office, ang iyang bana, si doktora sa nag-open og iyang private clinic, nanambal siya sa mga tao, general field, no, pagka physicians, all those things. Daghang nahigugma kaniya nga mga kliyente, pasyente, no, mga ginikanan, all those people nga miagi sa iyahang pagpanambal. Apan sa kadugayan, ang mag-asawa, engineer o doktora, nahulog sa akong problema. After 7 years of living together in marriage, wala gyud sila katay-gay, wala gyud mag-anak, no, wala sa tag-anak. Mao nga usahay na ay mga panahon nga si Mr. Engineer dugay mo uli sa ilang balay kay ato nas barkada usahay mga diversions. Nabalakan niini si doktora o gibati sa kahiubos. Tungod kay matag higayon nga mangaon sila, magtupad sa kama, may sige ng engineer, ay, wala gyapon tay anak. No? Unya nagkadugay ang panahon na nagkabugnaw naman si Mr. Engineer, nabalakag nag-uol si doktora unsaon niini. Mga igsoon, ingon ana gyud no ang magtiayon. First thing, human sa kami niyon, mga anak untata. No? So one day, dihay tigulangon nga kuan nagdala sa iyang apo, iyang gipatambalan, floor, gihilantan. Ding mingon to, guys, suki man to, ningon sa, Dok, ako napansin nga, dili na kayo ka mapahiyumon karon, no? Unya mubo na lang ang imong inistoryahan. Sa una kay very entertaining, encouraging tanan, no? Bisag sa imong mga pulong lamang sa imong pahiyom, murag mugaan ang among kasing-kasing sa kabalaka nga namis ba sakiton. Pero karon lain ang imong murag nalain ka. So wala magagawanta ang doktora. May naglingkod man sa nihilak siya. Og iyang gipa dungog ang babaeng tigulangon nga mao ni akong problema. Ako kung bana mo nang nagkabugnaw na ang relasyon kay sige mo sa pangitag anak wa man ko managdos ana ba? Wa ko ka panganak. Nabalaka ko nga makita sa lain ana ba? Hilak na siya. Ya naluoy yung maayo tong tigulang niya sa kana diya imo problema. Mayong tagang dahadin-din na kuno silang lugar kay magpangad all those things wala. Mipahiyo man tigulang maingon, Dok, happy naman pista sa dinya sa Sugbo. Na ako'y isugyot nimo. Hay, may maayo nga, maapil ka og sayaw diya sa tubangan ni sa ninyo sa Basilika. Kay kada novena na may performing sa sinulog sa tubangan. Wala pang kukusulay anak pa. Sige, simba dito, silang duha ba na? So paggabi, gina niya ang engineer sa Han. Basa niya lang og dunggon tas Ginoo tagaad tag-anak. Magani sige tag-ampo. Hay may maayog. Idigsugod sa novena sa Basilika, manayaw tas atubangan Santo Niño, mangayo tag-anak. Ningon na kita, wag ako yape. Kadaghan og kaila nga mga engineer og lain mga katawan ko nila. Sige lang gudhan. Hangyo ko nimo. Last resort na ginato ni. Well, anyway, ang banarahi kong masayang asawa, so, kada first, Adero Sayis, so good na, dito sila. Daga, mag-bet, senyor,
Ang uban bisag usa gipangayo graduation sa mga bata, maayong masakiton. Si doktora dito sa nga nangayog bata. Iyang tanaw iyang bata, dali. Siya na. Sasayaw ba? Nagpasilbo na sa haligi ang bana. Sayo-sayo sa ana-ana lang po siya ba? Ano, maalipay lang itong kuhan, asawa. Dahil hindi ka pa, gano'n ka mo sayaw. Maulaw ko na ay daghang mga kumpare ko, bari makita, katawan ta. Katawan, basta. Well, anyway, niagi na, nilabay na ang siyam kaadlaw. Si doktora na yun ang musayaw, gusto nga, si engineer, sa lipod sa haligi, nga may mga decoration nga mga tanom. Humanang pista, after 2 months, mura wala mag period si doktora. Pahiling siya. Wow, giingnan siya sa iyang isig ka doktor. Daw, congratulations. 2 months pregnant ka na. Ha? Lipay siya. Dili yun masunod siya kasing-kasing kalibay. Salamat, Santo Niño, salamat. So, ini pagagabi, wala yun niya kapugi. No? Tulog na sila, loya sa engineer. Isa, Han, na ako'y mayong balita ni Moron. Sabado man to, no? Sabado sa gabi. Saban, 2 months pregnant ako. Ha? Tinawad ka? Oo, pasalamat kayo ni Santo Niño, Han. Salamat kayo dyan. Well, anyway, buntag sa'yo, tuktugaw kang manok, bangon na tong engineer. Si Han, bangon na. Ano man? Bangon na, prepare ta. Ano man? Ato tas basilika. Pasalamat sa Santo Niño. Ganun. Ngayon nito kuhan, nagharap tao dito, bahala na. Dalatag kandila. Pag-abo sa basilika, sa engineer yun nag-unag sayaw dito sa tubang. Ato mga santos, Ped, senyor, sigura na pista ba? Ang mga tao natingala. Naulahi man reaksyon sa engineer. Anyway, a true story. And many other more. No? Mga milagro ni Santo Niño. Gitagaan si Dr. ang sa engineer anak, dili lang usa, niabot pa yung 5. Kay kung ang Ginoo mohatag, siksik, liglig at umaapaw ang grasya. No? So today, mga igsoon, daghan ng mga nanghita po, 500 years of living among us, the Santo Niño. No? Makita nimo siya sa mga sakyanan, kumatong ang syudad, taxi, bisag gani usay sa tricycle, buses, no, naa siya. No? Na ay mga pagano o mga protestante mga utana sa driver, Brod, nganong naamay yung Santo Niño, baka gaba ba na ninyo ng driver, taxi driver, so bagon hinunting ka karon. Huwag ka kayo balo, nga gamahanan kayo na. No? Sige na simba. Huwag ko simba-simba kay busy kayo ko. Pero kining Santo Niño, kapila ko niya giluwas ini. No? Kaya gitawag og faith experience. Nituo siya kay na katilaw siya og gugma. And many other more. No? So yun ana ang kagamahanan sa atong Dios nga gipadala sa Amahan. Sumala pa ni San Pablo aron madawat nato ang tanang grasya nga gitagana sa Amahan alang sa iyang mga anak nga mao kita. Sa unang pagbasa batbat ka nato, gikan sa Jerusalem, mulatas siya sa dagat, sa Jordan, hantod sa mga kapuluan, ug nakaabot sa atong nasod. Siya ang bata nga gisgutan sa propeta nga nag-ingon, gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating-ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian ang mga yugo nga iyang gisangon ug ang karga nga iyang gipas-an. Ang garuti nga sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sudnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki ug siya ang nagmando sa tanan. Ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang Amahan, prinsipe sa pagigdait. Ug ang maong anak sa Dios,
mao ang atong batang lalaki nga gisimba si Senyor Santo Niño. Naa siya sa tubangan nato istatua apan naa sa siya sa atong kasing-kasing diha sa espiritu. Karong adlaw ang atong Santo Papa nag-awhag kanato. Look into your children, to the young ones. Ningon siya, pinaagi ni Senyor Santo Niño, ang mga gipahinumduman kitang mga tigulang nga ang mga bata maoy pag-asa, no? Maoy atong sumusunod ining yuta. Sila ang atong paglaom, sila ang atong kusog, sila ang atong kalipay, sila ang atong gabay. No? Yung anong gabay man na, Father? O kung wakay anak, di man ka magkugig trabaho. No? Di ba? Sila ang hinungdan nganong makugihon kita sa atong mga panginabuhi, sa atong pagpuyo og matarong nga batasan aron makopya nila. Ug miingon sang Santo Papa, remember 500 years ang Santo Niño ingrained na naa na gyud sa ato ang kultura, naa sa atong istorya, naa sa atong pagkanasod, naa sa atong pagka magtotoo sa Ginoo. Daghan pa kayo nga atong mabatbat kabahin ni Senyor Santo Niño ug nasayod ako nga kamong tanan ang uban nakasinati niini. Apan dili natong mabatbat ang tanan karon kay mahudlan tag oras. Ang importante mga igsoon nga karong adlaw sa makausapa ang amahan mitugot kanato sa pagsaulog ni ining masadya nga fiesta sa iyang bugtungan nga si Senyor Santo Niño. Nga niining adlaw sa makausapa gipahinumduman kita nga ang Dios na tawo og mipuyo uban kanato. Og niining adlaw gipahinumduman kita nga sa atong pagpadayon sa kinabuhi ining kalibutana wala kita mag-inusara kay kauban nato ang Dios diha sa batang Hesus. Kauban usab nato ang iyang inahan nga atong inahan. Sa katapusan miingon si Maria kang Hesus nga naglingkod atubangan sa mga magtutudlo sa balaod, anak nganong gibuhat man kini kanakog sa imong amahan. Nabalaka kami kaayo sa pagpangita kanimo. May kahiubo si Mama Mary, no? Kasakit. Niya mayon nang Ginoo, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayon nga nihigayon ako sa ako balay sa akong amahan. Kining tanan gitipigan ni Maria sa iyang kasing-kasing ug iyang gipaambit kanato ang mga panghitabo pinaagi sa Ebanghelyo ni San Juan. Mga igsoon, dili sayon ang pagpadako og bata. Adunay mga problema usab. Gani kadaghanan nato karon nag-ingon nga ang mga bata mao'y babag sa kalipay sa magtiayon, ang uban patyo na lamang diya sa sabakan kanang gitawag og abortion. Mao ni ang gisgutan ni sa atong Santo Papa karon. Pinaagi ka sa inyo, Santo Niño, hinautot ang masumpo, kining dautan nga panghitabo sa atong kalibutan, ang pagpuo sa mga mahuyang, ilabi na sa mga kabataan. Magpadayon unta kita sa paghigugma sa Dios uban ang pagsalig nga ang mga anak ang ihatag kanato ato gayong higugmaon, atong alimahan o patubuon diya sa paghigugma o sa pagtuo sa Dios aron magpadayon ang kinabuhi ni ining kalibutan. God is good all the time. Palihog manindog kita alang sa atong pagligon sa atong pagtuo pinagi sa hiniusa nga pagpadayon